Akyat. Portion na adunay political na crisis management and emergency response. Kini nga kalihukan din mo alam sa mga estudyante, ginikan ng mga magtutudlog sa George Pilas Memorial School. Lagi panguluan ni Miss Luz Julia A. Labing School Principal. Ang kalihukan ng tumong pagkalugong katayabalo o kaandam sa mga partisipante sa pagkatubang o katubang sa mga emerhensiya o mga sitwasyon sa crisis. Pampang kasi o sa ang pagkatumuliwag at siguro ng kalilit alam sa pagkatun. Dinapit sa symposium ang anti-criminal awareness campaign na natuki sa anti-illegal drugs, anti-bullying, policy of violence against women and children, anti-rape, anti-crime, anti-terrorism, disaster preparedness, Republic Act number 8353, Republic Act number 1131 of the State and Dial 911 Emergency Hotline. O makatatong nakalat ng balita ng Nicatak Bayan sa kanyang maalang bunag o ng kapaminaw ni Kanyang Santiago Day Salma o ni Kanyang Vice Mayor Jong Day Salma. Dalang nga lang sa programang Balitang Tulo-Tulo sa DYSD 103.9 FM 1 Heart Radio Tumitisi Popular na may 5 Handy 340. Okay, salamat Hanidi sa imuha nga police report. Ang mao police report usab kini sa D3 Bio. Ang D3 Bio mapalit kini sa Hamara Herbal Products ug sa butigang parmasya sa inyong lugar. Ya sa maya Hamara Herbal Products may butag di ay ni Dr. Ramil Uy. Di 17 minutos sigala human mo labay ang alas 7 sa Kabuntagon. Og atong balikan din no advance sa pista dia sa Kandilo ugma pon dili ba ugma mga to day mi ani ugma pon. Pero mundag ko trami dito sa Kapilya, no? Kaya nang imbitar to happy pista dia Mads. Nila ni Mads Crisilda nang imbitar po to Don Gerson atos ka mama niya ugangan, no? Ato sa ibabaw sa may maagi diri skuan may poultry. Ug aron mi agi sa rabiton labit din ako katultul. Usar mo na gayud tanan. Lapos-lapos mo. Lapos ra masido dali ra. Kanang wala ta kadto ang lugar ha. So ato ra ning aninaon og mga adlaw og magayo pong jimpo. Kay karon buntag mga higala ning ulan. Kaliksik bitaw. Dito bagi DRP wala. Dili na skuan. Dili sa amlan na. Dire ning ulan jud kaganinang mga kaadlawon, ha? Igo yung na wala kabog. Kaya imulang taon mga higala, na may gahapon, pag-ulit ako gahapon, doon ay nag-fix. Kuya Roy, asa naman tong bagyo? Actually, ang tong bagyo si Saudil, daklit rato nga nisulod sa atong PER, nga usa ka super typhoon. Kunya karon, tuanas layo. Pero di agad sa Pacific Ocean, mga higala, haskan dagkanang weather disturbance. Dimandagway na kabuok, pito ba na kabuok. Unya mao man ay gadala og hangin nga bagat. Unya mao lagi ni ingon ko kaganina nga kaning habagat. Ilabi na nga para natong mga manalagat nga niya diri sa atubang sa sidlangan. Yano ra na siya. Yano ra nang hangin nga bagat. Unya dito sa Dipolog kana pong habagat dagko po kay balod kay gatubang masabagatan. Gato lang sa bagatan ang Zamboanga. Dil takong balon do. Gato bang sa bagatan ato mong gipuy-an dito sa dagko ang balon punang usa ito mi sa Suba. Sa Pulawan River mi Managat. Managat manuba di ay. Kay Managat ato magdagat. Managat dili do mana. Ato sa Kapulo. Matay pulo. Butag dai judi. Judi mana? So karon mga higala kining habagat
mailag yun mo nga doon natin gitawag sa in English to climate change. No? Habagat lang mga igala dito sa kaulan sa kabahaanan. Headline sa mga newspaper karon sa Nepal, grabe ang baha. Naunsa naman yung naong sa kalibutan? Oh, kaya kung ini mong in English yung mga face of the earth man na siya. Naunsa naman yung naong sa kalibutan nga gagmay ulan mga igala, mubaha naman dayon. Kini makapainom dum na ko ni sa eskwela pa kong elementarya. Unya moingon to ang among teacher nga mananom ta og kahoy kay haron dili ta bahaon. Di sa akong pangutan na gani sa kung una pa pre. Ning ko ano man nga magtanom mag kahoy haron dili mabubaha. Kay madi ko malimot ma elementary pa ko mga igala. Og dagkan ko nung kakahoyan ng atong kabukiran, kanang baha dili kaayo maabot sa ubos. So ang pangutana sa kung una unsay rason? So ang tubag ana nga kana kunong gamot sa kahoy musuyop og tubig. Kunya pila ra may gamot og kahoy. So mo na ko ang pinsaminto sa una. Nya samtang nilakaw ang panahon mga igala, eksakto gyud ang maong istorya sa mga teacher. Kinahanglang mananom tag kahoy. Kay kanang atong kabukiran karon nga wala na mga dagkong kalasangan. Gagmayng ulan mga igala kanang yuta, topsoil. Gali ra nang bubulaos unya wa nay muhawid nga gamot sa kahoy. Ibanlas sa danaw, sa ulan. Kaya wala na may mga gamot nga gaigdal diha. Wala na may gamot. Kaya kinigong gamot mga igala, kung magabantay ka o inigigdal anak, mulikid ang yuta. Dito, dagko kay kahoy. Dagkong kahoy. Nya na mga dagko kahoy ditong daon. Kana daang ulan, inig tagak ka ng ulan, dili na mo musagak dahil punta sa yuta, kay sagbon pa manas sa ulan, sa dahon. Dahil pag-abot sa yuta, itong yuta nga nailiki. Dito siyok. Oo. Kay, igdal man itong gamot, pre. Hindi ning liki itong yuta. Katong liki, ato mo sulod itong tubig. Suyupon dito sa lalom. So, dili dayon mo bulaos ang tubig. Mapunggan pa. Karon mga igala, kay wa naman tayo mga kahoy. No? Iwa naman furniture. Kanang gilingkoran yung kahoy. Gikan man naglasang. Nagil mo lamisa. Gikan man naglasang. Imo palatungan litson. Gikan mo naglasang. Iba ka matay ka. Dagko kayo. Kahoy. Huwag tangang litson. Puro mapag litson. For magbaboy. Happy birthday di ay sa anak ning Konsyal Tunak Sirson o ni Ma'am Angeli Hirson. Nagtanaw ko sa ilang post sa ilang Facebook nga naay litson gaubo. Unya ako tang kwaon pre na man sa Facebook. May buntag din na. Jan Rambo sa Mindanao, kumbati sir. Dilit alang kumbati sir. Kay mga mok-mok man talang kumbati. No? Pero kaya biyang kumbate mga igala, dili man na siya nga binisaya gyud. Kay mura mag kinatsila na siya kanang parol di kumbati. Bago lagi kag profile pre. Ay, EI na. Ha? EI. Usuan ning EI ginoon. Kamong maglantaw-lantaw ng Facebook ay baby kadani anang mga gwapa kayo na dia. EI. Kaya bisituan na pareta itong kauban. Nung giagpas mo kuno. Bitaw, sige makuntanan niya. Hilak ba? Ha? Hilak yan. Dili man dayon na mga lagawa. Pero di sini naman to. Nga, Wala gingon nga, niya na desisyon. Anak ka dito niya, buat desisyon. kining live yun noon. Kuan naman ni siya. Kining pulo pangay-pangay raman ni.
Inum do manong ka ng pangay matol pang mayor ganina gabi gahapon. Ako salamat siya sa Nurico kay napangay na ang 15 MBA diya sa may sitio San Rafael. Una si Mayor Nico po kay deliver man sila ilang speech kanang gitawag nila og support messages. So siyempre ang mga local government unit chief executives wala dito si Mayor Manjo, no? Kay sa district pamagani ang ikitir aning Kristanhay substation kini manggong tulo ka LGU kini niong Tanhay lungsod sa Pamplona o lungsod sa Amlan. Sa akong information nga nasayran kanang bagong transformer, kanang bagong substation intended for Tanhay, no? Kanya ka rin as tugas kay magdako-dako man yung tugas po o capacity intended ni siya sa Amlan o Pamplona. So kana mga lugar di na makasinati no og low voltage. Kana bitaw magpaunanay og pasiga kay ug maulay ka nila kasiga na imong fluorescent. Unang iuso gani ni mga LED kay musiga ra na kay 7 watts. Bisa ka ng 4 watts gani nga LED. Musiga ra man na wala nay balas-balas di na magkipat-kipat pa. Kami diri mga igala barkos kapok lang man gani ang fluorescent diri kanang naa naman sa duwa di ay purtulo ada kasiga rito. Pero kan to fluorescent pre LED pun na pre. Dura pa LED sa fluorescent tubo, tube. LED na siguro na yung Hindi na kinahanglan balas to katong starter. wala nang wala ni starter eh. Pero ang mga lightings diri mga igala wala ni mga starter. Kaya gipatok-tok na manok. So atong balikan mga igala ang ato ang kay karon ni Sabado no. Ato naman ang gisgutan the other day. Ilabi na kini niong procession sa Senior San Roque. Mag-aurora ba ang makadlawon? Ang ruta ni mga igala kay pagputang man ni sila o kandila daplis dalan kadlaw ni alas 4:30 magmisa pagawas mao ning ruta pagawas sa simbahan sa Aurora Dawn Procession mao ni karon ning Sabado 29 pagawas sa simbahan padayugdog na paingon dito sa Sadlupan pag-abot nimo diha sa eskina sa may road fix advertiser na mo diri magpagwapo mong sakyanan bisitara diya sa may road fix eskina man na diya liko sa wala dayon pag-abot nimo sa dalan Gomis eskina Gomis paliko ka og wala kanang kalye bitaw nga saka Dr. Tabalok ya pag-abot nimo diya sa eskina likod sa Rizal Park muliko kag patuok buhagi ka sa may Siki Gasoline Station. Pag-abot mo si eskina, Mabini, liko ka og wala. Kanabi daw galing nga tungod na sa Escobis. Paingon na diri sidlangan mga igala. Ari na diri mo liko sa residensya ni Architect Ibanez. Muliko na po ka og wala sa dalan Santo Niño. Ilaw naman na. And then, pagkabot din sa dalan Arsenal, muliko kag pawala. Ukon niya, pagkabot mo sa dalan
Pacifico, Bonifacio na, dili na Pacifico eh. Bonifacio Street, kalagong talay sa PLDT. Muliko ka, patuo. Pag-ingon dito sa abot sa siglo 20, katong sa may karaang ihawan, muliko na po kag pawala. Siglo 20, tawag ka ng dalana. Pag-abutin mo dito sa tumoy sa daig, muliko na po kag pawala. Dayon, pag-abutin mo sa Rizal Street, likod anang kilid anang naibagong gigam ang tennis court, muliko na kag patuo. Ang dinig ay muliko diri sa likod. Ari gyud ka agi sa Rizal Street, no? Gikan dito siglo 20, dayong Romero. Ari ka muliko sa may hotel di Tanhay, Hotel Orlina naman aron. Liko kag to, then dito nagbalik sa simbahan. Sa kato mga dalana nga kung giskutan, that's the route of Aurora Dawn Procession karong 29. So kani uban na kay mag-Aurora man guna katong San Roque da Combola labay na nang tono. Pagkawa man na mga igala, kay kadlaw man na doon na po yung activity pagka the whole day. Pagka alas 6 sa buntag, kay ang Aurora Dawn Procession, alas 4:30 man. Pagka alas 6 sa buntag, adunay Aurora Festival Commemorative Mass. Siyempre, ano na simba, no? Nga, human sa misa, dunay motorcade o fluvial procession. Nindot ni, ato ning videoan diya suba. Asa man po ning ruta ni motorcade o fluvial procession. Gikan diya sa simbahan, muagi na dire sa Rizal Street. Dayon, tayo magkagsidlangan ani. Ano, turn right man mo, turn right, paano kag ani. Pag-abutin mo sa Dalan Bonifacio sa may PLDT, ika ka ni Rizal Street. Ano ba? Pag-abutin mo diya, kanang iskinas ka Dr. Batoon, Bonifacio Street man na, Rizal Bonifacio man na. So, kikagag simbahan, pag-abutin mo sa Bonifacio Street, muliko ka o wala. Turn right maning ya. Turn left. Dahil mo kag PLDT. Pag-abutin mo dito sunan sa PLDT, atos pungtod, muliko ka to. Balik ko to dili kay turn right. Nabaliktad man ni pagkatay bali. Pagkabot yung spungtod og muli ko kag to, masango ka dito sa daig nga karaan. Iskina man as Carman. Dahil di ko ka diya og to, sakto ba ko to? Magtubang ko dito. To. Muagi ka da sa Tanhay High School legislated. Katiyaw-tiyaw. Dahil abot na ka dito dito sa Boulevard. Mga na rutas motorcade ha. Pag-abot dito sa Boulevard, mga na ang fluvial procession. Sa fluvial procession, gikan dito, paangat na dire sa Barangay 1. Paangat na diri sa Taytayan, sa Barangay 1. Dayon pagabot diri Taytayan anis Naga Bridge may tawagan na sa highways. Mubalik ka. Pag-abot nimo diri, ari na mo tupa sa daang Taytayan kanang naay atop nga Taytayan, karaan ba? Dias Bangkiruhan.
Ini mga batanon ron, wala mong katultol asan ning bangkiruan. So muna ruta sa fluvial procession. Then pagkauman na pagkahapon, doon ay misa sa simbahan diya sa San Isidro. Pag kumakainabi ni Mr. Danny Yako o ato ba sila ang kapilya. Then doon ay patlak. Doon ay mga kandil si butang pagkagabi diya sa kilid sa suba. Tama na itong activity karong 29 sa ato ang fluvial ganiniyong Aurora Festival. Kaya sa una ko mga igala ang Aurora Festival nil ari magsalumsom gabi. Nya say ito siya. Kay kanang word nga Aurora don man na siya kadlawon ba. Manang giusab aris buntag ang fluvial procession. So expected ato mga igala diha sa Barangay City katong naipambot. Masalmot na ni adlawan na nino. Kayong na may mga kuan na ikarga katong mga imahe. Imahe ni sa Virgin Maria o kininiong ni Senior San Roque. Yung magkanta lagi na naman po na yung mga kapre katong sunang kanta gusos man na yun. Nabit ki. Di pa to karben ako na sa una diri. Alas 7:36 na kabuntagon atong gawaton ang laing report. Dunay drug pusher na sikop sa lungsod Sibulan, Shabu ug aron sa Puigo na-submit sa mga otoridad atong gutloon ang detalye. Pinagi sa toag news correspondent si Patoler numero 18. Kael Akhay, kaya may buntag. Report. Nasikop sa kapulisan ng usa ka 44 anyos nga lalaki nga giilang nga high value individual o giingong drug pusher sa gipahigayon nga buy bust operation sa Puro 4 Barangay Bulok-Bulok, Sibulan, Negros Oriental ni atong Martes, Agosto 25. Ang operasyon gipahigayon sa mga sakop sa Provincial Intelligence Unit o Provincial Drug Enforcement Unit sa Negros Oriental Police Provincial Office uban sa kapulisan sa Sibulan. Sa pagrekisa sa lawas sa suspetsado, na-recover gikan kaniya ang mga pakete nga adunay sulod nga gituang shabu. Gibana-bana nga mukabat sa 1.8 gramos ang gibugaton sa nakuhang shabu nga adunay gibana-banang kantidad na 12,240 pesos. Duwa nga nasakmitikan sa suspetsado ang usang caliber 38 revolver, itong nga holster, cellphone, green belt bag ug ang gigamit nga buy bust money. Gidala ang suspetsado sa Sibulan Municipal Police Station ug temporaryong gipriso samtang giandam ang tukmang kaso bato kaniya. Gipasakaan siya og kaso tungod sa paglapas sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Ug maukadtong nakalat nato nga balita sa lungsod sa Sibulan. Kini nga balita hatod kanato sa D3 Bio Herbal Capsule, the antiviral and antibacterial specialist. Maayong pagpaminausab ni former Tanhay City Councilor Tikboy Salma ni Mami Lucy, Ma'am Lutlot, Keisha Lord ni Sir John Ray, ug ni former Tanhay City Vice Mayor Donil Salma, ni Sir Junjun Cariday sa Barangay Bahiana, ni Consel Philip Torres Kalumpang sa Barangay 1, Ma'am Marites Kalumpang sa Barangay Bugon, Consel Bebet Mahana sa Barangay Pulo, ug sa Rodas Beauty Spa owned and managed by Ma'am Roda Silva sa Pansil Bugon, Tanhay City. Alang sa programang balitang toro-toro sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio, kini sa Asti Patroller numero 18 Kael Akhay, maayong buntag kanatong tanan. Okay, salamat Kael Akhay sa imong report. Among report sa kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule ug ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extract. Now sa dag-ag kasi nga mapalis na butikag parmasya sa inyong lugar. May buntag din ni Miss Catherine Villa Flores. Sa
sa dawat at sa basawan din sa Facebook Live gikan ni Edson Kapkabat. Good morning si Royan Busunli watching from Igpalanak, Pamplona. Uy, mayong morning. May buntag sa mga taga Igpalanak, Pamplona og ni Nilo Lauyon may buntag bro. Mga bro, may buntag. Pat Magalso, nagka-watch live. Si Boyford na. Wala mo, ari madiri mo message mo na. Good morning, Kuya Roy, gigang Emmanuel Alminso. Jan Rambo sa Mindanao, kumbati sir. Good morning sir. Ang mga baha, mauna ni resulta. Sa bata pa ko, nainumdum ko dagko kayo mga kahoy ikarga sa dagko nga truck diya sa Hilocon, San Jose. Idiskarga, dagko kayo kung tawagon mga truso. Oh, tinuod man na. Kining kuan ning bukid sa Pamplona ari sa kining ibabaw sa Mangoto, ari sa Abante. Kanang Santa Agueda gitawag man na din na og kuan, pabrika. Pabrika kay Naman ang pabrika sa kahoy diya. pabrikas kahoy. Unsa man tong kuan na kaning kay ako naibawan. Pag-agian diri sa private agatumang pulko. Oo, dahil yung katong pulko na po to sila sumil. Makakita ko itong ilang cream itong ilang truck. Mapuno ko na mga ginabas nga kahoy. Dahil yung kanang troso ikarga. Manamay trailer sila sa una. Pinigliko nila diri aning iskina diri sa may PNB maniron. Di dahil magkaliko pre kayo kadagasan ng kahoy. Trailer ba ikarga? Unya dadon dito si Lukon at dito itambok ang troso dahil kargang barko. Kaya kini nga itong bukid diri mga igala, ilabi na ng diya sa magsusunog. Ito ako magsusunog kay kaingin po na diya. Sa nagkana ng mga kalasangan. Diri sa bukiran sa Pamplona. Diri sa bukiran sa Tanay. Dagko kayo ng mga kahoy. Karon mga igala, maglanta ka sa dagat. Makita nimo ano jud kalasangan. Mailan man kay mag-green man gyud ang bukid basang may dagang kahoy. Dito sa Mindanao, na may mga vlogger na ron nga makita ta kung sa sitwasyon sa bukid. Napay part dito sa Mindanao nga virgin forest pa gyud. Napa ko'y mga unggoy Sa bukid. oh nya ang mga katutubo dito. Magilang trabaho magkaingin, maglanto po ka nga ng ilang ikaingin. Maluwi po kas mga kahoy, gigay pantaga man. Ipantaga, dahil dauban, dahil ilang tamnan og mais. O kaya na pong itawag lang upland rice. O mga lagot mon. Kaya nga ito mga katutubo, o kasa sila makakuha o kabunda nga pagkaon, at dumansad sila. Hello Kap, mayong bundag! May buntag DYST station Oh. o gingon man ni Dong Roy Ibanez, Dong Ronli. May buntag ka. Manawagan ko di na ninyo kay ang karabaw sa akong ikagaw si Peter Reyes Rimpo gapang adlawa nawalang ikang karabaw murag duha na katuig laki to. Hangtod karon daw wa jud makit uso bayaro na ang kawat Na ito'y PC. Laki. Oh, na ito'y PC. wala nakabuhi tanan gibutang sa ilong tanan nabantang Uy. unang manawagan taon ko kinsa kadtong nakakita diri og karabaw nga laki duha ka tuig na mga katawan sa barangay San Miguel idirekta ko ninyo og tawag adto sa barangay hall ibilin aron mo-claim ang tagtungod ug kinsa kadtong makakita ako lang sugyan akong igagaw si Tita Reyes Rimpo nga siya na'y bahala kaninyo kay dili lalindong di kantidad ang nawala karabaw gali ang motor pod pagakawaton man how come pa ang karabaw nga
Mahal kaayo. Tanan gibaniog na. Gipost na sa FB. Wala gyapon makit Ano sa mga nawala? Gapon. Bida no, wa ba ka di kawata kap? Ambot lang dong. Kay Kanya maning binuhatan nga it's Mirinhoy dire sa San Miguel. You know that already what is Mirinhoy. mga bago mga bago man ang termino ng ismiringhoy. Oh, para sosyal. Og malalaki kap ismiringhoy, mababae ismiringhay. Oh. Di maguto pwede dong dili to Og mawala o wala to ko anik tawo dong. Kay dagka ng mga buhi diri nangawala makit ang raman dayon. oh. Pero siya 24 oras na nawala. Basig basig nagkabuhi ra to ba niya na nasuksok wala makiti dayon. Baso na lang dong, dili ta kabalo dong kay kaning panahon ron bali yun lisura dong. Mamaliyog lang ta no o kinsay nagkamatikod din ang dunay basig ni suksok sa katubahan ba. Naay nagkamatikod dia og kalabaw. Paliyog lang og gakuha no kay usay god pagkabana pa ta ba kay usay mi nga kinsa lagi ng kalabaw di arana. Atong kuwaon atong dadon dito sa barangay hall kay naitagyan ng ita. Makarima. Nga ang pinakapait brabadyo dong. Walay PC nga nadala. Mao na ron. Walay pinakasakit. Nabita sa ilong adto. Nabita sa ilong. Ambot lang dong. Pero kung tao ato'y gakuha, muna giingon, profesional nga kawatan. Kaysa ilong man to gibutangan. Gani gibusalan to sa ilong dayong na PC. Oh, Og magikuha ang PC, mao gikawat ang kalabaw gibilin. mao gani ang pisin ara. Tapos ang busal na arapod. Muna giingon ako nga balin paita kaayo. Kita gibilin ang PC kay alid gialidan tog PC dagway dang ganoy. Siguro Karon Kay- ino lang nakabuhi. bali man yung lisura dong. Pwede pud sa cup no. Gibilin ang PC aron ino nakabuhi nya gikuha na di ay. O gani. Paliyog ko mga palangga, nakabalo man yung ko ninyong duha. Wala man yung ko lang istasyonan nga gi-idol kundili ang DYST. So please lang, sakit po kaayo sa side nako kaya ako yun ang first cousin. Mao. Doble yun na kaayo, Reyes Salva. Oo na, datang salamat. Okay, parapir ka mo exit kini mangutana sa kuno mo. Oh, Kay barangay official man ka sa una. oh. Mga mangutana ko sa imong opinion. Pabor ba ka nga i-postpone ang barangay election? Ay, dili. Bisan gani si Dong Jopro Barte, dili sa layhan nga ipospon. Gusto siya karon dayon mag-eleksyon. Very good. Oh, para po nako dong dili maayo ang ipospon. Kulang na po Eh, dula- iske. Ha? Magulang mayo na itong iske. Correct, pero ang iki diri maayo man po gaga servisyo. Chirilin Bustamante. Maayo man siyang mudala sa mga kabatanunan. So, O gali, padayon ang palarong pambarangay, namo dire. Ay ako dihan ipaybalo dong, makarong Sabado, magpasugod nagbaile ang barangay San Miguel. Ay, gusto tuod kay September man ang fiesta diya. Yes! Bisag wala ako ibaboy, panutamutan ako, magkaarig yung munduha dire. Kay Domingo manggod na. Domingo na o. Ambot, Domingo ba? Wala na Dili, may- dili, yes. Wala na may ESF mo sa manang pizza. 20. Noibe. 29 is Martis Cup. Oo. Wanya kay buntag man inyo ang program. So pagkahuman diri man yun tuwa na sa inyo.
of Congress. Bahalag magbulag ginamusta. Wala na Ay, saging. wala na may ASF. Diya. Mao gani nga hurot man akong baboy. Naurti ang baboy. Oh. Mag-uta naman tagnangka. Why, blima? Basta mura na akong gihingamyo kaninyo ang duwa ka palangga. Matabangi ko ninyong magkita ang karabaw sa akong igagaw. Mura na o more power sa inyong istasyonan na nagkadugay, nagkakusog. I love you, both of you. Salamat. Dapat salamat kung may buntag sa natong tanan. Mga kamaygala, si Kanhi Barangay Kapitan Nani Salva sa mga Barangay San Miguel. Nya basta kinsa nagkamatikod, no, mga 2 years old nga kalabaw, wala na to'y PC. Hinaot nga wato intrisi og tawo, nara to din na suksok. Palihog lang ko og butang PC, liuga raw sa no, mientras tanto, kumadlo kang muduol, gusto ngayon, kung na raw sa, o ipay balo ba? No. Nakakay kauban, bantay dia brother, kay matuko dito sa Barangay Hulot, ipay balo nga, di aray kalabaw din, nga na ba? Kanang pagkabanata, sa atong mga silingan kay sa magud lamang kita po'y mawadan, no? Mo man ay sitwasyon bitaw ba, katatabangan ay ragot. No, kamoy nagkakita, palihog sumbong dito nga nara diri kalabaw. Kinsa ko'y magtinabangay mga silingan raman. Pareha ba ning Noriko ba? Nga magsigit ang rotational brownout kay dito sa Cebu kulangan man sila kuryente dito. So mo nang ni kwanta dito kanang ning contribute. Nagpagamit ta og gamay nga load para sila dito mag rotational food brownout, makatabang-tabang ba? Tabangan na iragod. Nana man na. So, kinsa nakakita des kalabaw, palihog lang og tawag inig sugilon dito sa may barangay sa San Miguel. Muna kag-bike pre? Rame. Mag-bike sa kugako. So, mo to, kisa kita tong kalabaw, iuli lang, no? Inihangyo si former kapitan Naning Kamot, Nanilita Salva. Si Kapitan Naning, official na diya sa San Miguel, nga lagi na kung madayon ang eleksyon, wala pa may balaod, Bernay Bill, atong hulato, no? So, naglaom ang itong taga mga senador nga, so wala pa September, doon na balaod nga napasar. Kung ito'y hangyo nila, no? Pero wala, yung kapailing na, padayon. Tanday unya sa ato ang major news. Gibahig bang Baray Roy kay bahig sad ko sa happy birthday di ayro ni Madam Dilima, no? Birthday na niya. Apa ning i-post yang business. 53 minutos na igala, human mo labay ang alas City sa Kabuntagon standby. Sa ito ang major news sa balita nga tulo-tulo, balik mo yung malamang nini. Balitang tudo-tudo. Hi, my name is Elijah. My name is Catherine. We're from Manoyan, and you're listening to One Heart Radio, Swerte ka! Kini ang DYST 103.9 FM sa Soundstream Broadcasting Corporation. Nagasimbiya gikan diri sa second floor JFT Building, Sitio Pao, Magallanes Street, Barangay Nueve, Dakbayan sa Tanay, Negros Oriental. DYST 103.9 FM. Basta One Heart Radio, swerte ta! Swerte ta! 54 minutos human sa alas 7 o karon na ng uluan sa mga balita.
Tanay City Mayor Jose Pepe Orlino nagpasalamat sa bagong substation sa Nurigo nga gituko diya sa may Sitio San Rafael, San Jose, Tanay City. Laing lokal nga balita, Vice Governor Diaz pahor sa ipadayon ang eleksyon karong tuiga. 78% sa mga barangay drug cleared matod Pasbilia sa Negros Island Region. Laing lokal nga balita dito sa Bayawan. Ano na gipaygayon nga pagbalik sa mga dagan sa trapiko sa maong dakbayan. Uluan sa mga balitang nasyonal. DPWH tinguha kini og 83.8 bilyon alang sa locally funded flood control. Laing nasudnon nga balita, Chief Escudero nanawagan nga sa Dilma Septembre doon na balaod nga mapasa sa Senado o sa Kongreso. Ipinsa sa impeachment trial nangita og bagong sa spokesperson dumikan sa gipaygayon nga impeachment court gag order. Malas nagpasidaan o batok sa posibleng foreign influence sa politika. Sa sports, Yolo determinadong magka-gold sa Asian Games. Datong showbiz balita, pagtabang gipatigbabaw ni Kim Chu. Ang detalye tangi, balik mi humani. DTX Ako 500. si Rochelle. Ang akong bugas-bugas miabot na sa akong likod. Painom sa akong mama og DTX 500. Duha lang ka kapsula da adlaw. Sulod sa tulo ka semana. Nawala jud dayon ang akong bugas-bugas. The best jud og epektibo ang DTX 500. DTX 500. Pamali sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Noel, usa ka negosyante. Para alerto kada adlaw, nagakape ako og DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadito kas ka pa. DTX Coffee Mix. Pamalit sa tanang butika tuol sa inyong lugar. Alcasi! Aniya na ang nasulayan o masaligan. Alcasi! Sa mga nag-antos o lain-laing palatian sa mga gipangkapoy ug luya ang lawas. Ubo, hilanat, may diferensya ang lagos. Adunay asma o anemia. Tumar o Alcasi! Alkaline with vitamin C. Magatabang sa kahimsok sa atong pamanit ug kabukugan. Malikayan ang atake sa kasing-kasing. Power Immune System Booster pa yun. Alcasi! Para always healthy. Mag-Alcasi. Alkaline with vitamin C. Alcasi! Mapalit sa tanang mga butika. Hinumdumi kanunay nga ako ng atong lawas adunay sakto nga vitamin C. Kanang alkaline nga vitamin C sama sa Alcasi, garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian bisan pa sa gikadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw o balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C, Alcasi alkaline based vitamin C tumar na mapalit sa mga butika o farmasya sa Dumaguete o sa inyong mga lugar. Let me love you, Carmelita. Dragon Fruit Plus. Alang sa kasayuran, ang prutas na dragon fruit gihimo nga herbal nga mupaubos sa sugar kung muayo sa sakit nga diabetes. Gisagulan na usab kini og mangosteen nga muhilis sa mga bukol-bukol sa lawak. Ado na po'y guyabano kung siko nga muayo sa dunay cancer. May turmeric o luyang dulaw nga mupakupos sa mga hubag-hubag sa lawak. May barley nga mulimpyo o mupaubos sa dugo. Kidungagan pa o buwamera nga mupatay sa mga kagaw, bacteria o virus. Dragon Fruit Plus 650
mg Dragon Fruit Plus. Kining tanan nga herbal giipon sa usa ka kapsula. Dragon Fruit Plus Herbal Capsule. Muwala, muwagtang, muayo sa inyong sakit o balatian. Kipabarato pa kini. Dragon Fruit Plus 650 mg. Mapalit sa mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Palit kanunay sa masgi pabarato, Osbon ko, palit kanunay sa masgi pabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika. Walay lain Dragon Fruit Plus Herbal Capsule. Pangantay bukol-bukol kini mo hili sa mga sisalawas kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing. Mao kini pinakamayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayaw paglangay adto na sa pinakaduol nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus, epektibo, barato, garantisado palit na kamo. Diri sa Tanhay St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Plus 650 mg, 12 pesos ra kada kapsula. Hoy! Alian na, finally! Oh, yeah! Ang kape na dugay na natong gipaabot! Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Sugar blocker formulation, alkaline neutralizer, ubay-ubay ang bitamina, makatabang sa memory loss, mulimpyo sa colon, blood normalizer with the power of natural detoxifier. Sa mga naglilisod o katulog o insomnia na ay natural sugar protection, nagmala ang mga dila o katol-katol sa pamanit, lubog ang pananaw sa mga mata, pirming nga pangingin. Galing yan. Ang kape nga makaayo sa atong lawas. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Lamig na, nakapanampal pa ka. Lamig na, healthy pa ka. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Mabalik na sa kanang mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Nakatilaw ka na ba sa lamian, humot o herbal pagayod nga kafe? Ani na gipailailang pinagabago nga herbal coffee. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa dunay high blood, diabetes, arthritis, at taas og kolesterol. Dili makatulog tilawina. Disenyo kini nga maayo sa sakit o balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee. Adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee. Mapalit sa mga butika at farmasya nga duol sa inyong mga lugar. Diri sa Tanhay, St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plants. Mga pinata! The very best in life. Ito na ang pinakabago Dragon Fruit Go! Dragon Fruit Go! Pure energy. Tambatok sa stress, hubag-hubag, makatabang sa pag-control sa blood sugar, pampatinaw sa mata, makaayo sa atay, muambing sa atong kasing-kasing, maayo ang atong digestion, pampawa sa timbang, pagpatay sa mga bakterya o uban pang delikadong sakit, lami ang atong pagkatulog, maayo ang pagdaloy sa atong dugo, makaayo sa atong pag-isip, mupatusog sa atong immune system. Dragon Fruit Go! Kompleto na, barato pa, ang pinakabago Dragon Fruit Go! Pure energy. Naan na kini sa inyong mga butika, Dragon Fruit Go! Na Dragon Fruit Go! Ani ang pinakabago o pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule, pambatok sa stress, magubag, makatabang, magkontrol sa blood sugar level o bad cholesterol, mag-ayo sa atay, muamping sa itong kasing-kasing, makabawa sa timbang o mupayo sa nagkadayang sakit. Ang paginadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule, makahatag og kahupay sa stress o anxiety. Especially sa maglisod o katulog mo sa ngano mag-antos man nga pwede man imusulayan ang pinakabago 100% nga epektibo. Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule para goodbye sa giantos mo nga balatian. Available sa tanang branch sa Central Pharmacy o sa mga butika sa inyong mga lugar. Ito na ang astig na kape. Hardmax Extreme Coffee Mix. Max Hard, Max Extreme, Max Sarap, Max sa performance, mag-Hard Max Extreme na. Oh la la. Hardmax Extreme Coffee Mix. Pampagana, pampadasig, pampagahing Hardmax Extreme
Coffee Mix, dali ng mga penatang. Pagkondisyon sa lawas can treat erectile dysfunction. Makapaaptik o lansig o kadungay ability nga mo enhance sa atong physical performance. Dali, batil na ta. Mag-Hard Max na. Max masarap pag naka-Hard Max. Mapalit sa mga butika. Well, baby, you can tear me up. 4 minutos na igala, human mo labay ang alas 8 sa Kabutagon o karon ang detalye sa mga balita. Napaigayon kagapong adlaw ang pag-inaugurar o energize sa bago nga 15 na MVA substation sa Negros Oriental 2 Electric Cooperative nga nanay mutang sa may sitio San Rafael, Barangay San Jose, Dindakbayan sa Tanay. Atol sa mga kalayukan kagapong adlaw, mihatag og message of support si City Mayor Jose Pipi Orlino sa maong nga kalayukan. Ato nga paminaw ng iyang pamahayag. Mo sa radio station nimo, una sa tanan nalipay kay gugda ko nga nagkinagura mo kita karon sa mga substation diri sa Norikoto diri sa likod sa Serenity. Kabalo kita dahon kay ikatabang sa atong papamiga diri labi na kani atong new government center kay maka experience matag low voltage unya nang dapita di paspasan yun na sa Norikoto nga mahuman gani ato pa niyon sa bulan sa July pero niabot yung karong bulan na Agosto pero the same time masalamat yun kay ako kaya ni katabang nato na labi na sa mga panimalay nato diri sa mga tanayanon nga naka-experience ng mga power interruptions nga posible mga kadaot ang mga appliances pero karon problema yung taga ikapanginambong yun nato na ikapanginambong yun nato mulan. Masalamat ko sa management sa Norikoto pinanguluhan sa atong general manager si Attorney Pinky Tagle. Nagkalungo ko sa imong message of support Mayor nga doon na ma-construct na ito nga hospital sa Ciudad Tanay. Pila man dyan amount ini? Kaning kabayan sa Tanay General Hospital sa ni last few months ago nibisita naman nato ang DOH na informing us nga nanay funding allocation for the next year 2027 in the amount of 186 million for the completion sa maong Tanay General Hospital nya karon anang dapita alipay na atong dako nga nanatay Tanay Hospital kay so far paglingkod nako last sa first term ako last 2022 ganahan ta may mga padayon namo pero as advised by our city accountant ayaw sa mayor kay wala pa nato na clear ni tanan so unya ra pero hangtod nga naabot ang panahon nga ang taga Inay RDOH ni inform na to nga nanay funding allocation for 2027. Si Tanay City Mayor Jose Pipi Orlino na inabi sa mga artig balita. Laing lokal nga balita, pabor si Provincial Vice Governor si San Fritz Diaz na ipadayon na ang BSK 2026 na diin nakaungkong usap ang malaon noon nga pagpuspon sa maong BSK. Matod pa ni Vice Governor Diaz nga usman importante ang kaputante usap pagpili sa mga bagong leader nga mukaon sa ilang barangay. Gani bibukas-makan niyo kabugaton ang programa sa livelihood program ilang pinas mga barangayan sa probinsya nga diin iya usap kini nga gisuportaran ani ang pabayag ni Vice Governor Fritz Diaz. Dua. Kung naroon kwarta ang gobyerno, kung naroon kwarta, ipatayin mo na para mabayan na to. Diba? Kung kasalig pa ba ang mga tao sa usa ka leader sa lokal ng kagagama sa kapitan, mas mayo ipadayon ng eleksyon para nako. Kung ganun sa kwarta ang Pilipinas, the 25 billion, kaya kayo magkukontrabida kung may ayuda, maglagot ba kayo sa ikatag? Nakuha ko ninyo, ayuda na po na ayuda. May lang ng ayuda kayo sa ulang ihatag ng gobyerno. Gikurako to dito sa taas. Inatay na bayan, wala kayo bahid. Diba?
Karena livelihood program mo sa unis pinaka-importante unta ang livelihood program. Ang ayaw ito mismo siguro kadang anti-poverty program nga ako, buwarap na kagaw niluto, di ba? Ako lagot nga kaling livelihood program, muna mag-ihamo ni dyan sa GRRD, ako ito nag-ihimo diri sa among napagagrupo, nag-ihimo ni livelihood program sa mga association, dito, Negros Oriental, o niya, nahimo po nakaobo po sa grupo, so all Philippines akong namimba ani na nahimo po na purunan. So karon namin sa subject pa sa maraming orientation, kuhaan ng mga tao, disperse ng mga tao, pamuragi at tuon ng mga tao. So muna na po na kung nare-record ang Pilipinas, eleksyon ba? O gula kwarta, o 25 billion, 25 billion, yung gamat na classroom suite, di ba? Kung bilik ba ng budget, di ba? Kasi ito na ang Pilipinas. Pagkato si Vice Governor si San Fritz Diaz, sinabi kini sa mga tig-balita o sa balita nga Tudo-Tudo News TV. Ang Philippine Drug Enforcement Agency PDEA ang bideklara kini nga dugang nga napulog usa ka mga barangay katap sa Negros Alan Region ang naisip nga drug cleared. Ang deklarasyon na gihimo atol sa 13th deliberation of Regional Oversight Committee on Barangay Clearing nga gipaygayon dito sa Dakbayan sa Dumaguete, Baguay lamang nga giatendiran kini sa mga representante sa mga law enforcement agencies, mga local government units o mga civilian sector partners. Matod pang PDEA NIR Assistant Regional Director Marjorie Ballesteros, giila ang mga bagong drug-cleared barangay sa Magsaysay o Nagsaha dito sa Dakbayan sa Giungan o Poblasyon 3, Mantuyok o Napakaw sa Siato, Negros Oriental. Dito sa Negros Occidental, ang mga barangay mao ang Anii, Dilis o Pangumayan sa Calatrava, Zone 4 sa Murcia, Zone 3 sa Talisay o Bulwangan sa Canlaon. Katapusang lokal nga balita, nag-bench marking activity ang lakbay aral sa Dakbayan sa Bayawan ang mga traffic personnel o sa lokal nga government sa maong Dakbayan diin padulong usab kini sa hinubaan LGU aron mapalig-on ang ilang sistema sa pagdumala sa trapiko. Ito naan sa mga representante sa LGU hinubaan kauban sa mga personnel sa Public Order and Safety Office, ang mga palisiya, sistema o mga paagi sa traffic management na gipatuman sa City Transportation and Traffic Management Office o CCTMO Bayawan. Apil sa ilang itunan ang pagpatuman sa mga pumisyon sa City Transportation and Traffic Management Code. Personal nga giabi-abi ni Bayawan City Mayor John T. Raymond Jr. ang representante sa LGU Hinubaan. Pinagi sa mong kalihukan, nagpabitay ang Bayawan o Hinubaan nga sa kahibalo o kasinatian sa padumala sa dagan sa trapiko. Gilauman nga ang mga nakatunan o benchmarking may angay sa traffic management system sa Hinubaan alang sa mas hapsay o lingon nga disiplinong paggamit sa mga kadalanan sa Hinubaan padung sa Bayawan. 13 minutos suman sa alas 8 o karon sa tuwangan National News. Report. Ang Department of Public Works and Highways ang diwala kini karon 83.8 billion for locally funded flood control projects sunod tuig. Kini mamayag ni DPWH Secretary Vince Dizon sa ginuso nga 2027 budget nga matod pa walay leadership funds nga nakalista nga to. Si kanhi DPWH Secretary Manuel Binuan sa unahan miingon nga adunay leadership funds ang mga budget sa nanglabay mga katuigan ug kini gitumong aron maakomodar ang mga priority projects sa mga senador sa 2025 budget. Apan ang mga senador nga mihimakap kalabot nini
sa maong nga gitawag nga discretionary allocations o gipasabot nga ang budget amendments tipik lamang kabahin sa proseso. Hinungdan nga matud pa ni Vince Dizon ang kalim sa DPWH nga sa budget sa 2027 wala na ang leadership fund kundi ilang gitinguha ang mga locally funded control projects nga mukabat og 83.8 bilyon ka pesos. Ay nasudnon nga balita giduso ni Senador Francis Chis Escudero. Sila daw ang daling aksyon ang sugyot o pagmugna og 5 ka tuig nga termino sa barangay og sangguniang kabataan o iski official imbis nga 4 ka tuig nga ipatuman karon. Siyang sponsorship speech alang sa Senate Bill number 2387 ubos sa Committee Report number 77 nga giawag ni Senador Escudero ang iyang kauban sa Senado nga matagan og desisyon ang mao nga panukala o sugyo sa dili pa matapos ang bulan Setyembre. Matod pang Senador Escudero, kinahanglan nga dali ang aksyon tungod kay nakalendaryo na sa bulan sa Nobyembre ang barangay ug sangguniang eleksyon o BSK 2026 samtang sa umaabot nga bulan magsugod na usab ang pag-file sa Certificate of Candidacy. Sumala pa ni Senador Escudero, importante nga mahimaluan dayon kung ipadayon ba ang umaabot nga eleksyon o ipospon kini depende sa mahimong desisyon sa Kongreso kabahin sa bagong termino sa mga barangay ug iski opisyal. Bisan pa man pabor si Senador Escudero sa 5 ka tuig nga termino, iya gipasiug na kinahanglan makadesisyon ang Senado sa di pa matapos ang Setyembre ang malikayan ang kalibog o adunay kasiguruan ang mga kandidato o botante o mga lokal nga opisyal. Ipasabot usab niya sa Senador Escudero nga gitugutan sa konstitusyon ang Kongreso sa pagtino sa termino sa mga barangay opisyal. Matod pa niya nga sa 5 ka tuig nga termino mahimong mas angay aron matagad og igo nga panahon ang mga barangay o iski opisyal sa pagplano, pagpatuman o pag-evaluate sa ilang programa sa dili pa mabalda tungod sa kanunay nga eleksyon. Sa iyang giulagway ang mga barangay isip nag-unang frontliner sa serbisyo publiko lakip ng pagplano, programa, pagresponde sa emergensiya, pagpintina sa kahapsay o kalinaw o nagpag-usap o pag-apod sa mga serbisyo sa komunidad. Gipunting usap Senador nga dili lang bag-o ang 5 ka tuig nga termino tungod kay adunay nangaging balaod lakip na ang Republic Act number 6653 o Republic Act number 8524 nga nagmuna usab sa 5 ka tuig nga termino alang sa mga barangay official. Samtang girekomenda usab sa Committee on Report number 77 nga giadlam na sa Senate Committees on Local Government of Finance ang pagruba sa Senate Bill number 2387 uban pang mga amendment. Gikonsidera usab niini ang Senate Bill number 2067 nga gi-file ni Senador Amy Marcos sa public hearing sa Senate Committee on Local Government di adtong Agosto 24. Ipadayag usab og pagsuporta sa 5 ka tuig nga termino ang pipila ka sektor lakip na usab ang ligan ng mga barangay, NAMPREL, PBCRP ug National Youth Commission. Matod pa sa mga grupo ang mas taas nga termino mahimong makatabang sa paglig-on sa administrasyon sa barangay o balikayan ang pagbalik-balik nga pagpostponement sa barangay ug iski eleksyon. Apan sa katapusan nga desisyon sa 5 ka tuig nga termino ana gihapon sa Senado o sa Kongreso. Report! Ang defense team ni Vice President Sara Duterte sa iyang impeachment trial ang kinikaron nangita og bag-ong tigpamaba nga ihalili ni Attorney Michael Pua human nga si Presiding Officer Senator Judge Chis Escudero mi balaod sa pagdili sa mga senator judges o sa prosecution nga ang mga senator judges o ang prosecution o depensa sa paghisgot sa mga merito sa kaso diya sa publiko. Si Escudero na mahayag nga kang mao nga ruling nunot kini sa Article 18 sa Rules of Impeachment kinsa naghatag sa presiding officer o mga membro sa Senado nga bawalan og paghimo og mga komento o pagbutyag sa publiko lambigit sa mga merito sa nakapending nga impeachment trial o kini mapatawan og kaso nga sa judice. Hapit tanang mayoriya nga kompetisyon nga giapila ni Filipino gymnast star Carlos Yulo
na kalab ni siya gold medal apan wala pa kini niya nahimo sa Asian Games. Nakalab din na siya og 2 ka gold sa Olympics, World Cup, World Championship, Asian Championship ug Southeast Asian Games. Apan nagpabiling maidlas ang Bulawan sa Asian Games. Tungod ini, mas determinado si Yolo nga ang kunon ang Bulawan sa 2026 edition sa Asian Games nga ipaygayon sa sunod bulan sa didto sa Aichi, Nagoya, Japan. Sports Balitabalas na Chikahan ng Bayan. Ito ang Showbiz Balita. Sa atong showbiz balita, ang matulusap kini sa Hard Max Extreme. Nakapalis ng butikag parmasya sa inyong lugar. Ito nawad anaw ka na panahon sa labing-labing Hard Max Extreme mo itong ipangapit. Para ni Mr. Maka Hard Max na mapalidya sa may San Teresa Pharmacy. Sa atong showbiz balita, hipahimuntan sa actress sa television na host nga si Kim Chiu alang sa kahimungtanon sa pagpadayon sa pagtinabangay sa mga Pinoy alang sa mga nanginahanglan, ilabi na sa mga komunidad nga napektuhan sa kalamidad. Aktibo usab si Kim sa pagsuporta sa ABS-CBN lingkod Kapatila Foundation, inubaran sa iyang mga endorsement partners. Atong showbiz balita. 20 minutos naman sa alas 8, mga kanto naglangkop sa atong major news sa balitang turo-turo ni Ening Huwebes ka edisyon, Agosto 27, tuig 2026. Kinilagyan po yung tig balita, Roy Ibanez. Kapan niya po ining kapos nga tig balita, Ronly Piñez. May butag di ay ni Kagawad, former Kagawad Erwin Salva sa Barangay 2. May butag ni Mada Uliday Liklik, may butag ni Mada sa Limayan. Yes, Kap! Ay, salamat sa Ginoo. O wala akong matawag niya si DYST. Ang Carabao, dili makitaan. Nano, namingat ko is Kang asa dito na dyan sa Bios, dong. Bios, ay tas Bios, nakitaan. Bios versus Barangay San Miguel. Ato lang, layo naman na, okay, doon mo sa inyo ha. Lakto na rin doon. Layo na, Bios. Dito nakitaan sa Bios. Ang Carabao, balilipaya sa Tag-iya. Kinsa pa yung nakakita ka? Dili sila masulti na ko, pero iyang bana, maujoy nakakuha sa Carabao. Carabao. Mayo. Oo. Dito dyan sa Bios, kalayo, gilagsikan. Galakaw to. Yung sa Manila pag-malugap na taga-dinhanan ninyo ng bakahan sa nag-turnover. Kuan man, ang Tag-iya, siya may tagabangin o tagakuha ato. Siya nakailag yun siya. Oo, nakailag yun siya. Pagtawag niya kay namay ngalan itong Carabao, nisunod niya. Niinga. Gabulong po tayo ito. Sa laag itong bakaha, Kalabawa. Imposible dong. Wato kuha ang tawo. Niya, gibilin na po dito. Basta kay dito sa Bios na dapit. Kapit na gagay ito gi-deliver o wato manawagan sa radyo ga ilog-ilog dagay. Buhi itong nakakuha ato. Kaya hindi man totoo na, gi-announce na. I-announce na, diba sa Yes! dito sa ganari, kaparahan niya ka. Dakpan tani. Kaparahan niya ta Na, nakubog ka pa ba ang DYST sa Timok Negros Oriental? Salamat kay Kap. More power, God bless you yung duwa, og more success, more GCash. Dagan salamat, og may buntag ka natong tanan. Salamat, Kapitan Nani Salva. At least nga nakita, no? Anak ko sila sa agad na yung biyahe niya. I-announce sa radyo, maparahan tani. Oo. Yan, pag-over pa ko dito sa Barangay Hall. Balikan na ito itong balita niyo ba? Masa ito yung si Escudero? Gaawag sa siya mga kauban nga... Human, ang... Dali, magsiguro na yun. Kay Mapta Septembre. Hindi, Mapta Septembre. Kaya aron di maglibog ang mga tao? Oo. Kaya wala maglibog ang mga tao. Kamo mo'y galibog. Itong ipadayon ra? Abi ninyo, kamo mga politiko, kamo mo'y galibog sa tao. Masa mo rason ganyan lang nga. Nga naman yung pugnan mong sige ni barangay.
Kakasa may rason niya, mga rason, aron ko no ma-stabilize ka 3-year term, dili ko no estabilisado. Oh, kay kulang na jud. Kulang ra. Lahat. Hindi mo na sa unang panahon. Kahakog ba ninyo? Kulang. Dahil din siya nga, dili no kuno ni Bako, kaysa sa mga balao doon na 5 katuig na termino. Kanya nga ni balik matagtulo. Sa ito ba, dili ito maayo itong 5 katuig? Correct. Kaya nga ni balik man taning adto man tagtulo niya kan mo balik na ito sa una. Sus mga kalsek analogy, mga dagko man tanin ng samra. Kasumber na gani lang utok no. Kani ba 5 katuig, na kani 3 katuig pre. Taas na ba og project ka nga sa barangay? Labing taas na os katuig na project sa barangay. Dili man ko na mahimo nga mapabayaan kay og tinuod na jud nga leader ug sa itong may proyekto nga wala na human sa niagi imo man ang ipadayon. Wala may mga bilin po na di ba na makulot ka wala ang inyong programa? Ang purpose ra gyud nga nung doon na tayo eleksyon kay katungod na sa mga Pilipino nga mupili kay di na siya ganaan aron. For example, mayroon sa mga kampanya pre. Oh. Ya pag serbisyo di ay siyang serbisyuhan. Gituyo man ko na 5 katuig sa itong balaod. Igor gyud na kanang tulo kay ngano man. Kay di ka ganahan pwede man imong ilisan. Oh, o ganahan kay pamilin. O ino ni First District Representative Iway nga ano hadlok magaog maika mo serbisyo sa imong barangay. Sa interview pa bitaw si former kapitana na ni Salva, dili gustong i-postpone si Vice Governor Presidias dili i-postpone. Kanina jud ay mga senador may gunahan. Senador o congressman, okay. Kay may ka 90% sa mga sa Congress, pabor nga i-postpone. Sa way lahat na batol pa din dito sa news nimo, pabor sa pagpostpone ang liga ng mga barangay. Alam kasi sila man ang mga barangay official may mga membro ng liga. Ang mga tao may mo nagpangay ana. Dahil katunong national National Movement of Youth Council Mari NMYC. Mga bata mo mga iskima. Iskima na. Saan mo? Wala nga, pag-iwanin sa Diyos ng ganyan mo ganyan nga, kinanglan nga, giawag niyang yung mga kauban sa Senado, nga mo desisyon na, postpone magdili. Kaya raw balibog ang mga tao, kaya September filing na. Puro Diyos, kapoy galibog! Kami wala kami. Kami wala kami maglibog. Hindi na po ni makutante na mag-ilis sa mga ang mga barangay officials incumbent ready na. Ang mga botante ready na. Mga botante ready na. Ako milig ready na. Kapo na may galibog na yung ulo. Pastilan ninyo. Ay sa inyo libugan ng isa ko ipadayon na namin. Ipadayon na niya. Kada paglibog mo diya ko sa inyo maprograma po diya squad. Kaning wala na napanaw. Og napas si Escudero sa Kutubangan. Ako may nun. Sing, di ba ka may galibog? Kung ikaw naman inyong giusog-usog na sila may libog ko sa ilabi na pag-interview nga interview ba senador bakit ipinupuspon ang mabigat na rason ito dahil kapag 3 taon lang hindi masyadong nakapokus ang mga barangay officials. Hindi ma-stabilize. Kaya nga nagpupusta yun ng 5 taong termino. At ito hindi bago. Kaya naghan na kayo dahil sa anong mga nakaraang mga taon may mga batas na nagtakda na 5 termino ang kanilang mga 5 taon ang kanilang termino. Di man ako nga anong gikan sa 5 senador, bakit tayo bumalik sa 3? Bakit tayo nagtatlo? Sabi yung rason. May Madar mo lang kasi para makasip tayo sa Pilipinas, makasip tayo kasi mga budgeted naman na pre. Ay mo problema kay dili lang yung kwarta. Kwarta ng butante. Kwarta des mga butante, problema mo budget sa eleksyon, inyo man lang kwarta. Katambulasay ba? Kahit naman na. Sugot mo nga sa Senado. Giyot pa kaya. Every 3 years mo po din ha, election mo. Giyot ka. Kanang dili, di ba kanang bahinon man isla mesa? Bahinon man ang senador, kaduwa man sila eleksyon. O di 3 years mo, sugot mo. Di po na. Tag 3 years mo na sila? 3 years pa dahil. 12, 6 years na sila pero kuan an interval mo. Sugot ka mo, tulo ka to, eleksyon mo, sugot daway mo. So kada 24 sila, kada 3-year term ra, kada us katuig ug tunga eleksyon. Ay, Diyos niyo. Abay, mamahaw ta dito sa lagi sundan. Para ko'y maya. Kamu sige dito.
Ay, nako. So, wait ka, biya mo diri ha. Huwag lang pagpa-jingle mo. Ari na mo na mo diri ha. Kay, welcome na gid kay na mo inyong jingle. Kay wala pa joy, balaod nga nagkuan. Bill na pero balaod sa pag-postpone, wapatay na basa. Na problema ka to, namate kay ko sus, ka problema na kay to Chis Escudero Kasi kay mapdan. Mapdan. PLC Audio Recording Studio! Hey, hey, Tanay City! Barangay Noibi! Anthony Ipakita! Rolling Peñez! Paminawa! Tara na! Magkaubanta! Sa Barangay Noibi! Usara ang tingog! Ang sa basawan ni Anton nasa comment sa Facebook, Cruzan, Manila, Lagutiman. Good morning mga sir o ni Rodel Cabillo Lunola. Good morning Kuya Roy and Kuya Ronly and Kael Isilunola sa Inarang Tanhay watching live. Salamat sir. Jill Marin Cañete Vlog. Good morning ninyo sir. Dili ko baka paminaw sa live ninyo akong cellphone pero sa radyo dili jud kay baka paminaw kay di ko ka tultol ato. Ako na lang palumot. Sige ko na Asa man ila? asa inyo ha. Pwede ra maguna mapa si wala katina kay naman ko sa mga radio nga kinahanglan atinahan og wire nga ba. Pero nara ka diri tanhay dili ra kinahanglan tinahan kay cellphone pwede ra mapon no. Wala ka tultol. I-tune in ra. 109.3. Unsa man ang radyo nimo? Basikat to pa rin luso-luso pre itong murag ana bitaw. Tungod na sa dayon naman 190 wala nito tungod na Hindi daw na ganito, hindi matungod na pre. Kaya kada pong ganyan isa. Sadya, Jenisa Ibanez, maayong pagkailan. Paminaw sa tingog. Kanta na to karon. Barangays. Wala, uno mo niging mo din. Magkahiusa. Pwede mag-mix ko? Ang pagdasig sa matag adunila Tanhay City. Para magtulungin. Kalipay Isay Banyes usa ka ngalan nga bililhon. Jenisa paila sa tanan. Barangay City ilahon ay toy bengalikon padayon. Mudaw ko lang kasi loud pre. Mudaw niya ko sila. Sa barangay Noybe ko nagbutan. So, wala kita yung oras to ang balitang tuno serbisyo publiko sa adlaw nga Webes kung gyapon si Rodney Piñez mingon kaninyo kaya una-una ikaw namunga og nagsanga kay mabot gyapon ang panahon nga ikaw manglarang papapas ning kalibutan na kini ang tigog sa bus anak sa Onalicito Pantacamente sa lungsod sa Manoy Datisano Barangay Nudinig Ciudad Sanhay. Salamat og amping kanunay o uswag tagha. Tanan May buntag po dahil ni Mr. Junior Kadayday sa may barangay Bahian. Serbisyong Wailangay Junior Kadayday. Nangalan sa itong mga kauban sa Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation. Kini ang inyong alagad sa kaanginan, Roy Ibanez manamilit sa Pangihon. Ang pagkamatarong mo'y magabayaw sa sakad nasod apan, ang pagpagkasala mo'y makapuka nining nasura. Salamat may